Mga kaupaw! Atang-atangi mga kaupaw, no? Nami gitawag nga mangga challenge. Hindi kayo mga kaupaw, no? So, mao ni oh. Nanguhit ni og mangga para sa amo ang challenge. Yeah. Pagkadaghan na kaya ni bunga, bro. Saro din magbabuang. Mao ni sila yung mga kontesta na to mga kaupaw, no? Atang-atangi mga kaupaw. Ako yung champion na guys. Ayan. May kay kuana ka ng mga Ako challenge. apilo na kung lisog kaon. May kay Ha? kuana. Next, usanay sa atuang ko ano? Sa mangga challenge. Undot ni, buy basag. Ye, bro. Wala. Mangga, ko mo palitang mangga, bro. Gusto mga tumba mo ikupat. Isa lang ko. Mangga challenge. Ato sampulan be. Magkuba ko nung naon. Maguba ang naong, guba gyud. Ako ba gaw na pili na daan. Pildi na. May lang mga gwapo. Uy, diha ni. Wait, wait. Be kasi mo sample be, may sample. Sample lay. Ako? Sample di Jira. Fresh from the farm? Fresh from the farm. Kaslo wag na. Sample pa na mga kaupaw ha. Hasta yahak niya. Mabati na. What can you say? Parat man? Parat? Ngay, asli ko yan. Sample pa na mga kaupaw ha. Batian na tog nang So, what's up mga kaupaw ha? Aniya na po may karong mga kaupaw no, naglingaw-lingaw mi sa karong kahaponon. Doon na may gitawag nga mangga challenge mukbang. Okay no? Paunahan na igurot sa mangga mga kaupaw no. Unya mga kaupaw, kung bago pa mo sa mon channel, ay kalimot pag-subscribe sa mon channel Upaw Vin, and of course, hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. Yeah, mukbang challenge mangga. Ay, kaya pa kanina ako. Hello. Kinanglan ako ang manalo. Bate. Mangga challenge na. Challenge mukbang. Mukbang. Okay, dua kita, dua. Ako aduha. Ayaw sa akin kita ha, munin ko go. Isa lang ako. Dua ini, dua. Doha. Darang aktor doha. Oh my God. Okay ha? Okay. Okay, gunit sa mangga. Okay. Paunhanay gurot ha. Kung kinsay makahurot, dunay premium ang sa kalibo. Okay. Abidan. Ako rin daw Basta kasi. na ay premium sa kalibo. Bantay ka ha? Okay. Okay. Kapilde. Sure ha? Are you ready? Yes. You are. Oh my Get God. set, Go. go! Kumbate. Ngir, kalain. Ako po, may hindi lang ko daan, makukudot. Kutsilyo. Ay, sa bro, ako kutsilyo bro. Miyanan yung hagod. Uy, aslong bro. Luma bro. Mas kalibo na ni. Wala na ni. Diyan ang mo yung lagi stunting. Gumiyoy. Asa sa mo tapang? Ay challenge yo, mo tapang. Mga untag bangga. Yo. Kung pinamurot ako sa Oxby, oh. Ito na eh. Guba mong naman. Yo. Boy tapang, wa pa naguba ako now. Ikaw makaon ka niyo sa kumangga, guba na mo now. Surut na. Oh. Naurot na ako lagi kong guban. Nga pa sa akong gitaguan. Okay. Malapa. Saan mo na eh? Kumbate ba? Kumbate, di ba ko kadog guys? Sige, limurot. Hindi mo quit. Eh, why quit ni? Malapa na. Sudipan guys, sudipan. Asa sa mo tapang?
Grabe sa ligas luba oy. Mo pa na imo. Wala nakadutay lagi ko ah. Usan lagi ko po. Labay na ko pala. Ito tamisa. Uy, tabang. Ang akong kagwapo, apa nagumba, oh. Saluhan na ni. Agi-apo lang pa din. Nasunggano. Salin siyo. Uy, tabang. Ihan na sa basa ka ni. Saka sa tayo. Ako ka surrender Iya, ako. kay kon man hinapin mo. Hanggang dira hilaw. Ang hilaw, hilaw. Yan mo yung hilaw, oh. Maslum kayo. Hindi na ko. Masig na si Boy Tapang. Tuan na dito sa gate. Pasudla. Pasudla. Challenge mo? Mo ba? Pailan ni Butapang. No? O si Bebas. Finish na, finish. Finish na. Patawaga si Boy Tapang sa upang bin. Patawaga sa upang bin. Manando ka. Finish na. Tuloy mo na ko sa. Dapat tayo sa din. Kasama. Di ba hulog? Gano'n, di mo gano'n. Kangil mo. Unsa ba? Unsa mo diha? Okay ra na. Kasi mo na liso. Dapat ni guys. May pinangala. Boy Tapang, nasaan ka na? Pinas lumba. Basa ka. Wala, labi na matsalis ako si Boy Tapang. Naiilaga niya kaya akong kanon. Kailan ko na ba yung unong eh? Kani, kani, pwede ba akong kanon ba? Ha? Pwede ba akong kanon? Isuwa sa mangga. Mo ba? Oh. Mukha ulit kadilaw. Kaoy lang. Baka kay Bao? Pwede. Nana siya lahi nga kuan taga Lagi si Birto. Wala din nila guys. Kuha na, carnivoro. So na ni Birto din bata ka ba? Grabe. Na ni Birto siya ba? Laro kayo? Huwag ka isang ihap ko. Power. Power. Kili-kili pa uya. Kung ganahan si Boy Tapang, makikinom na ko, suka. Hindi, pwede na Birto. 1 liter suka. Boy Tapang, ay salin siyo. Waba, waba. Lilo kit nipod. Di ba sila masukot ka daw? Lilo na kit nipod. Ako di ko masurinder ko. Wala. Wala sila. Sila na. Wala. Sila na. Napay dua ha. Napay tagsa-tagsa ha. Di ba sa kada imong liso? Gilain pa ang liso sa atin ha. Wala pa isa, wala pa isa. Anda, di na mo kapat. Oh, naba. Ba be. Tumba. Surrender ako. Di naman na. Bahala na di ko. Itag kwarta eh. Ang wasa ginatagakan. Balag di ko kita kwarta. Asam doon sa kalibo. Dara, dara. Naman. Aw. 1 point. Sa kalibo nga bulbul. Isa, kalibo. Okay, so. Bulbul. Ibo na gihap. Saman mo. Ngaron naman na. Ulo na lang po no atong challenge. Buwasag. Si Mary Rose Gabri no sa iyang YouTube channel. O si Inday Girly. Thank you. Ikaduhan na ni ha. Duha na. Imo nga po ibasag. Duha na. Ako ikaw ta. Ikaw mo kuway manggamo ah. Ha? Ikaw mo kuway manggamo ah. Duha ba? Ano daog na oy? Kobra na. Tagoy, tagoy. Ano na niya? Tagoy. Alokan ang kuwan. Alok. Tagoy. Alokan ang kadaog. Tagoy. Sige. Ah. Sige. Di pa ka tagoy. Awa pa, ano pa mo yung chance? Ha? Tagoy.
Boy Basag. Okay. Hindi ka mo ang tagod eh. Okay. Okay. The winner is... Boy, Boy bata! Basag. Hoy, Ah. please ko pahibaw ni Boy Tapang. Makig-challenge ko niya sa kalito nga suka ha. Wait, tungahit. Oh. Tungab. Tungab, hot doon yun eh. Tamo ba? Boy kanang, Boy Tapang. Boy Tapang. Kung magpakita ka na ko, ay challenge yo. Ulab na, ulab. 1 liter o kanang kuan binigay. Oh. Ha? Para mo, musikat ka, ina. Kay sikat naman siguro ka. Sikaton pag yung tika. Pero pindihan lang ko ano yung usa ka liter nga suka. Imnon. Imnon. Ha? Makadir ka na. Boy Basag. Yes. Why not? Coconut. Oh. Kinsa imong gi-challenge na? Si Boy Tapang. Ah. Oh, palihog ko. Oh, Kinsa nakatungog? kung kinsay nakatungog, ay ayaw ng bungol. Oh, basta 1 liter. Promise. Oh. Pira? Katunga man eh. Ayun! Uso pa, i-challenge si... Ay challenge yo Boy Tapang. Kung nakadungog ka. Vinegar 1 liter. Okay? So the winner is... Boy, No, bata! no other than No other than... Boy Basag. Boy Basag. Ikaw Boy Tapang ka lang. Ah, yung pera. Nyaw-nyaw-nya. Asa man ang prize? Wala. Nya, ikaw lang. Babahaliyon, Ikaw may babahaliyon. nakauna. Ha? Teka, Asa man, kuha kiss? mahurot. Hindi man. Wala. Okay. Okay, thank you. Boy Basag. Ini challenge? Ini challenge. That's it. What kind of challenge you want? Ipanigod si Marvin. Okay. Gusto kayo dagong. Ha? Sa mata. Ha? Gusto kayo dagong sa mata. Ay, ay, aso din pa ko rin. Abong